Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sana na po kita mga higala, dining atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abay no adlaw na usab karon nga unsa matarong adlaw? Miyerkules. Unsa matarong pitsa? Pitsa 13. So na ang ato gid ay nga timbayaon no good morning ang ato ang mga deboto, mga debotos nato sa kining ang atong mga deboto din ha sa si Bulan, si San Antonio de Padua, ng ilahang patron din ha. No? Daghang kay karon mga tao din ha. Labi na alas 12, nag-abot-abot ang mga nagdebusyon, nanangkot, nagdebusyon usab sa atong mahal nga patron din ha sa Sibulan, si Senior San Antonio de Padua. Dahala no, unya ato po di ay nga timbayaon og may mudto, of course, ang atong talahorong obispo, no? Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Ramaata, diri sa Sibulan, o si Brother Elmer Lugatiman, dito sa Actin Basay. Nahala, no? Good morning, may mudto, kanaton tanan, no? Pwede po sa inyo ang lugar din ha, good morning din ha sa Amerika. Sa Amerika ba, yeah. Kini ato akuan man nationwide man kinaaman po kita sa nagkalain-lain nga mga media platforms. Nakala, no? Abi no at napahigayon dai kagahapon namo ang amo ang kining gitawag og commission heads meeting, no? Commission heads meeting uban sa ato ang paabtikon usab nga Vicar General, no? Si Monsignor Glenn Corsiga. Nahala, no? Salamat kayo. Naunya, padayon usab karon atong sorry kay mga higala, no? Medyo giubot agamay, tukan ko. Ay ra mo kabalaka kay layo raman mo, di ra mo matakdan sa kubo. Adahala no, padayon tita ato day nga timbayaw usab og maayong mudto ang ato ang mga kaigsuonan gikan sa Basay paingon na sa maabot sa ato ang pagsibya pinaagi usab sa ato ang DYWC teleradyo. Kalaki po usab ang ato mga kaigsuonan to sa isla sa Siquijor nga maabot usab sa ato ang radyo sa DYWC. Abi no, ato di ay nga nakita karon nga medyo nagkagubot-gubot o gamay kabahin lagi ni ining precious bugas, no? Gani dunay complaint nga hasta katong wala ni hatag o wala ni sunod sa Executive Order number 39 nangayo pod og ayuda. Makalingaw mo higala, no? Pag-ingon nga, baratuhon ang 41 hangtod 45 ang regular milled rice o ang well milled rice, wala nito man. Pero pag hinatagay o ayuda para sa mga gitawag nila og nangalugi nga mga rice retailers, nangayo po sila kapil. Di na pwede, gilista na. Giobserbahan po mo, no? Okay, noon niya ato di ay pod nga itimbayaon ng ato ang mga kaigsuonan nga mga kini sugar planters, no? Nagsugod na ang bayawan, no? Bayawan sa ilahang paggaling diri sa Orsungko murag I don't know, murag wa pagasugod sa sentral, pero sa uban nga lugar nagsugod na. So na nga good luck ha. Do na rabay gitawag nila og katubitaw sana drought El Nino karong November hangtod January. Unya gikahadlukan nga kadtong mga nagtubo pa nga mga tubo may puruhan nga maapektuhan sa gitawag nato og init gikan sa November hangtod sa January. Now, sumana no nga ato gyud nga iampo usab. Abi no ari na kita sa atong CBCP News, balitang simbahan ni ining kamudtuhon. Atong CBCP News karon mahigala gika ang Monsignor Glenn Corsiga nanawagan karon nagpatawag kagahapon adlaw og meeting sa mga kining commission heads aron mahisgutan namo kining kabahin sa
kining pag-integrate no sa nagkalain-laing commission ngadto sa basic ecclesial communities. So mao kubay usab kana sa kamanduan sa atong talahurong obispo nga ang nagkalain-lain nga mga komisyon sa ato ang diocese ipahamutan gyud ipahaom gyud usab sa mga basic ecclesial communities aron nga makatabang kini sa mga katawhan na kinagitagliho isip basic ecclesial communities. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope Francis padayon karon ang pangawhagan sa mga magtutuo nga sundon gyud ang mga santos, ang mga panig-ingnan sa mga santos nga ilahang gidebosyonan. Mao kana karon ang panawagan ni Pope Francis subay usab sa encourage or paghatag usab nila o nga ang atoa nga mga katawhan musunod gyud sa gidebosyonan nila nga mga santos. Mao kadto mga higala mga balitang simbahan ni ining kamudtuhon ug padayon kita sa atoang mga gimbuhaton. Sa may atong mga gimbuhaton din ha. Ang atong mga MBG nahala padayon mo sa inyohang pagpanilhi no. Pag-uhay pa diri sa amoa sa ayungon amoa nga gipa-renew no, reorientation ang ako ang mga kining MBG aron mas musamud pagyud sila ka madasigon sa ilaha nga mga buhatonon isip usa ka alagad sa simbahan. Okay. Nahala ari kita mahigala sa atuang Saint of the Day. Aboy na ang atong Saint of the Day karon sigun diri sa atong listahan o naman tay mga listahan na diri mahigala. Si San Juan Crisostomo. Aboy no kini si San Juan Crisostomo usa kini siya ka obispo nga nahimong santos. Usa sa mga nakapasantos kaniya mao kining iyahang paghatag og bili sa pagtabang sa mga katawhan. Kana bitawng gitawag na to pro-poor activities. Kana bitawng mga pobre nga walay mga gipangkaon, pobre nga walay mga biste, pobre nga walay mga edukasyon, no pobre nga gidaog-daog, mo kanay gitutukan usab ni Saint John Chrysostom. No, o gani mao'y nakahatag og kadasig, sa simbahan aron ilhon siya nga usa ka santo. So karong adlaw gihinumduman nato si Saint John Chrysostom or San Juan Crisostomo. Okay, padayon ta mga higala, abino ayaw mo katingala og asang simbahanan ang nakita ninyo nga baling gwapuha, no? Mao kana ang simbahan sa Saint John Lateran. No? Kada semana mo feature gid ta og mga simbahan aron makita po ninyo kung unsa di ay ka malambuon o kaanindot ang mga simbahan sa lain nga mga lugar na. Ato apo diri sa Ayungon, ko apo man pod pero di gyud katupong di gyud katupong sa atong simbahan sa Saint John Lateran. Daghan pang mga simbahan lukob kalibutan nga nagpakita gyud kung unsa ka matud pa nga mao kung unsa ka mahimayaon ang Dios diha sa mga simbahan nga gitukod alang kaniya. Okay, nahala no? Nahala ari kita manghigala ato daay nga timbayaon og good morning good morning ba kini o good day ba kaha? Good day ba good noon ba ang akong agaw no ang kura paroko din ha sa may Kalumbuyan, no, ang akong agaw din ha, no, nga parintimi sa akab nga side, no, kay ang iyahang lola, ang iyahang lola o ang akong lolo, no, sa great great grandfather namo, ang among great grandfather, no, igsoon. So muna nga ang iyahang lola o ang akong great lolo, no, managsuon. No, muna nga kining gitawag og nahimo may agaw. Ang iyahang pangalan ang Kura Paroko dinha sa Chaman. Ang atong Kura Paroko dinha sa Kalumbuyan nga mao si Father Christian Bomediano Durango. Membro na siya sa Durango family.
Okay, ari kita sa atong katekism. Adult baptism. No, wala ton pabadyudain nato ang bata ko nga nga budako na ang bata para ber sa bunyagan. No, ang tubag ni ana di na kinahanglan. No, ngano man. Atong hinumduman nga ang mga ginikanan aduna sila'y tulubagon, no? Nga ilahag yun nga giyahan ang ilang mga anak ngadto sa Dios, no? Ngadto pa ilahag yun nga itugyan ang ilang mga anak ngadto sa Dios, no? That parents have their spiritual that parents should follow, therefore fulfill their spiritual obligations to their kids before God. Ito na gid may mga spiritual obligations mga ginikanan. Usa ni ana inyong spiritual obligation ngadto sa inyong mga anak mao gyud ang pagpabunyag kaniya. No? Mao gyud ang pagpabunyag kaniya, mao gyud ang paggiya kaniya nga mo sa pagapangidaron palang daan siya og 7 anyos makakumpisal na siya, no? Nga pag-edad palang daan sa 7 anyos makapangalawat na siya, ngoni ana, o sa gaedad palang daan sa 7 anyos, makumpirmahan na siya. No? So, obligasyon gina natong ginikanan. Unyong saon man nato pagpakumpisal sa bata, kung wala pa siya bunyag. Kung saon man nato pagpakalawat sa bata, no? Madawat na siya kang Kristo, kung wala pa siya bunyag. Tungod kay ang bunyag, mauman ang sa ato pa na prerequisite aron nga madawat nato ang ubang mga kining gitawag natog sakramento. So man nga pabunyagan ginato ang bata gamay pa kay katong kun atong hulaton nga ang bata mag-edad na 17 anyos nga may gihimo sa mga laing relihiyon para natong Katoliko ulahin na kaayo na nganuman sa to pagikan sa 1 year old up to 18 years old wala usa siya kulukalawat, wala usa siya pangumpisal, makasala na siya gapangidaron ang bata og kanang 13, 12, 11, 10, makasala na ba na? Saon man na nato? Saon man na nato, nakasala naman. So, dili mapasaylo ang mga sala. Unya na kung mabunyagan sila, unya simbako uroy kung mamatay ang bata sa wala pa'y bunyag. So, may mahitabo. Doon na rabagin tayong ituuhan nga ang tao, dili matao pag-usab pinaagi sa tubig o sa espiritu, dili gid sa makasulod sa kingharian sa langit. So muna nga, kinahanglan yun nga ang bata, nga ang atong mga anak, gamay pagani, ato ng pakumpisa, ato ng pabunyagan. Aron pag-abot og 7 anyos, ato ng patudluan og katikisis, aron nga makat-on na unsaon pagpangadji, pagkumpisal, aron makadawat na siya sa iyang unang pangumpisal. And then, pag-abot og kuan, kanang gitawag nato og nakasala siya, kining mahuman siya nga nakakumpisal, muhimo dayon siya sa iyahang unang pagpangalawat. Gamay pa siya ha. And then, kumpirmahan dayon siya, mga gilad sa 10 o 7. Ingon na. So, nagtubo ang bata nga giatiman spiritually. Ana, no? So, muna siya. So, kanang gihimo sa mga laing relihiyon, pwede rin na para nila. Kaya nga naman, wala man sila mga sakramento. Nabay sakramento ni mga laing relihiyon nga waman. Kanang ilaha, mura man ginanga nituo sila kang Kristo. Kita naaman gud ta. Naaman tay atoa. Naaman tay kining pagpangalawat, pagpanguminyon, pagmampisan, kumpirma. Sila kay wala man. So, sagdara sad na sila ila sad na. Pero ingon nga ila kitang sawayon sa ato dili ra nato sawayon ang mga laing relihiyon. So mahangyo ra pud ta nila nga dili pud ta nila sawayon og atong bunyagag sayon ng atong mga bata tungod kay naaman pud tay atong kaugalingong rason. We also have reasons. Reasons. Okay ba, klaro? So, padayon ta. Another question. Tinuod ba nga ang garbo usa ka sala nga nahilakip sa sala nga bugat? Garbo? Ang hinuon, kanang gitawag na to, wala gina naapil sa kuan. Kana bitang pride. No? Wala gina siya ingon nga nahimo gina siyang sala per se, ha? Kana buti pasabot nga kung garbuso ka nakasala ka. Because sometimes ang garbo mao man gud sometimes moy nagkanabitang may magtudlo kanato nga makasala na lang hinuon ta. No, panalitan ha. Panalitan. Kanang garbo mo na natay usahay hinungdan nga kanabitang dili na hinuon ta makapasaylo.
Sa atong isig kaingon kung dunay mangayog pasaylo nato, dili na lang hinuon punta makapasaylo tungod lagi kay matud palagi natandog ang imong garbo. Muna nga uban pang mga dautan nga dili maayo nga resulta ba sa kuan. So kumingon ka nga tinuod ba nga ang garbo mo usa-usab sa sala nga nahilakip sa sala nga mga bugat. Makaingon ka nga not necessarily. Pero magagikan din ha ang sala nga bugat. Sa magud sa nahimo ni kini bitang Lucifer nga tungod sa iyang garbo, no, gusto na siyang makigtupong sa Dios. So man diha dapit. Pero kung naa magani ka anang garbo, sagdira mo saong naa magana. Pero giingon nga mo na gyud ay hinungdan nga makasala na lang pud hinuon ka, murag dili mao. So man nga mas maayo nga dili ka magpasulabi anang imong garbo. Maayo ra gining mapaog sanon kita. Klaro ba? Another question. Whether tinuod ba nga ang tao nga maka-appeal og abortion, automatic excommunication? No, bote pasabot din na sa makadawat sa mga sakramento. Ang tubag ni ana according to CCC 2273, tinuod ka na. By the time nga makakuang ka, makakumit ka og abortion or accessory to abortion or ikaw mo iniauhag sa mga tao nga magpa-abort na lang, no? Kado ni mga ginikanan anak. Labi na ang ilang anak mapaangkan or whatever, ilang ingno ng ilang anak kay ipa-abort na. Kasalabi mo ana mga ginikanan ha. Ayaw gyud unya human nga nakahimo mo ni ana, ayaw gyud una mo og pangumlawat. Kung mga lawat mangumpisal manggani mo, adto gyud mo sa obispo. Nganong aton mo sa obispo? Tungod kay kung adto ra mo sa ordinaryong pari, napasaylo ang imong mga sala, pero ang excommunication ninyo wala matangtang. Kaya nga naman, obispo ra may makatangtang o excommunication. So, what's excommunication? Tiwalag ba? Kanabang di nakamimbro ba? Di nakamimbro na og sa kuan pa na walang saysay ang imong bunyag. No? Kana bitang binunyagan ka o niya na excommunicated ka, wala nang saysay ang inyong bunyag. Nabaling na sa tuan pa na nabaliwala ang imong bunyag. Pero mabalik ra ka na kung mangumpisal ka diha gyud sa obispo. Pero pwede ra pog dili sa obispo basta ang maong pari, no, gatagaan og katungod sa obispo. Klaro ba? Kung ang pari wala matagaig katungod sa obispo pag pakumpisal kanimo, so diha nga nangumpisal ka ni anang paria, dapat saylo ang imong mga sala. Pero ang imong excommunication, wala matangtang. Tungod kay bugtong, obispo lamang ang makatangtang o excommunication. Clarex? Di nila takotob ha. So katong mga nakapa-abort, pangumpisal sa obispo or insultihin sa pare, kinaklarohon tani. Pader, kanang, so dapat lang imong kumpisal ba? Di kami pong mga pare, may reserve me. Ako, may magpa-reserve dyan ko pirmi nga, bisya, pwede ba kong magpakumpisal bisag mga 5? Kaya ako man ang kulukwintahon, mga 5 ka mga abortionists. Aron may katungod yun ko. Aron nga dili ko maalang-alangan o niya. Muna gitawag na itong reserve. Okay, klaro? So, mas mayo yun nga kami mga kaparian usab, encourage nga magbaton na yun midaan o magpa-reserve na mi bisag mga 5 ka cases. Aron nga, pag doon ay mangumpisal nga abortion ng sala, automatic na mo siya mapasaylo ug ang iyapong excommunication matangtang. Kaya kung excommunicated ka, kanang imong pagpangalawat, wala ra na siya saysay, wala ra na siya kaukuan, wala ra na siya gitawag ato og epekto. Okay? Klaro ba? Hala ni daghang salamat og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Tabor. Manamilit na usab kaninyo ug manalangin kaninyo ang Dios makagahom tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas!